Birthday! Uy, birthday Marlos! Birthday Marlos! Kaunuban ba kay Mito? Ito! Pareha pa ginulo ha. Ay, ko Suko kami sa bata! Hindi po siya balik-balik. Sino birthday? Uy, dala ko na rin mo tiyan. Ninyo. Nung sa likad nila, ang di kung ako kung tiyan, hindi na pwede mangayo ang bata. Gigutom ang bata sa sulod sa tiyan, lisod ka Dili ayo. na ka mga kay mga nakay na ka. Uy. Kani ako bating kay bako pa man ni makuha niya ni kung dili. Ikaw ang di pwede mangala. Ano sa deka? Sige, pwede kagamay ba na? Kagamay ba na Kabilan yan? na imong anak na ginawa sa imong bilahan. Naglabong na ginawa imong bilahan. Hindi ikaw? Ay, Diyos ko. Birthday! Sino birthday? Naway ba ako? Sige mo. O, lagi. Ako sa bata. Ang ini mo. Ayaw na bating kay pati kuya. Nagturo nagkikisa ko ay, wabay ko nagyarap sa imuhan mo. Ikaw nag-inuwi, nag-birthday, kayo kay Mito. Ikaw nang sali ka na ako kanatian nimo. So mga nakay na ka malaki ako ka. Atiman na dyan ako nagpag-ay, kaya mo gawasan na dyan, sure na dyan yung bata na dyan ni. Ang Sige, sige, pakuha ka na ko. Kung makakabalo kung unsa na yung gibuntis, oh? Sawa kang balong sa butis. Mura gipanuhot na nayahang ko Oh, dyan. na. Gimangi. Butod na! Diyos ko, kani sure dyan niyo. Butod, Oy, butod, oy, butod, oy, butod. Ako pa anak, ha? Boton. Suya ka kay, sure na dyan yung bata na dyan ni. Ah, butod. No, Ay sure mga kay. ka? Sus, bata na. Yes! Unsa di butod mo ani? Kana. Kani mo yung bata. Imposible nga bata na butod na imuhang tiyan. Ka? Hindi ako makilala sa imong kabis maluwat akong anak sa imuhang nawo. Oy, di pa ko pwedeng gusto mo maliwat ang anak sa imo oy. Oy. Swerte kayo mo Ay, anak, maliwat sa swerte. akong beauty. Guwapa. Ako anak maliwat Oy. ang now. Excuse me ka Oy, ayaw ko maliwat ha.